Hi, good morning for today's video. Magmatatag sa'yo kay mga adto bukid nun. Tapos pag manatog mata, maligo ta. O bilangkad sa kadali, no? Bilangkad sa tagamay kay pagkapag pang kay bangon kay warang tugnaw kaayo. Pero pagkatad taod, may bangon ang gid ko kay pukaw naman ko sa kong manghod kay maligo na daw yun akong manghod kay manglakad daw may yun si tatay. Totoo naman akong ligo, mag-ilis na ko, gipakita na ako akong bikini, ay pa panty dayon sa badaya, brief day. Tapos maghuman ako og ilis, o nakailis na ko, tanawa. Marag magic no. Kung na kong ilis, wa ko na kaon nagkapilang ko pagkuman kay manglakaw daming tatay. Tapos naman karon nga nagawas ng tatay. Ito may terminal. Kaya dito nimo sa kay og bus. Kay bawal naman lagi sa mga non-stop mo sa kay og bus. Tapos nakasakay na ng motor. Kawan. Kay motor, naabot na mig kuan diri sa may sa kanto sa Dawa, so da may terminal. Kay para pasod na terminal, sakay na mig bus. Sa mga bag apo pang ipaagi sa mga maong scanner kaya ang tanaw sa mga sulod sa mga bag basi pag mga bombaher. Tapos may si tatay ihang sa ihang bag tanaw kang itsa ni tatay pack paligid piniyang bag ko. Tapos ako iligid paligid na ko akong bag na color blue. Tapos nanani sa sulod sa terminal. Tapos sa terminal kaya dayon may kita dayon may bus ug asa dapit ang umong sakyan nga bus. Gahuman na mo ani. Tara ko bakas ko kung tayo ka dali kay amok sa pangita ang bus. Sige. O kahangat ba day magdamig ay. Nakala ko sa mga tay. Para kaya bus asa man ang ng bus diri. Hangga kay hakim gukod kang tatay. Tapos nakasakay na may bus going to Bukid nun nami. Taod ani maabot na dito sa may checkpoint. Bantay lang kay checkpoint na gani sa Loriga. Dara. Mandatory gud mo na og dili kay buklet kay mga pasalubong daw ay atik na bitaw. Yung mandatory mo daog kay magtamak-tamak sa mga maong kuan, sa mga maong saraguday. Tapos kay taod abot man sa okay-okayan ni mama. Pag abot man sa okay-okayan ni mama, itor na ay Loriga pa dai ni. Na okay-okayan din ni mama. Tapos sulod kay magpakuan ta diri magpabugnaw sa mga maong dapit taylor sa tong okay ni mama dara mga okay tag 5 imong nang puro 5 naong ni mo. Okay mo lang to, okay, bye.